Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Way daw ton sa kong gipanulti ni ng Tarsila, Krisha. Nakabati manggod ko sige panagsultihan nilang inahanog anak. Wagit paminawan ni ng Tarsila si Prana nga may pasabot bahin si mong punto, Jom. Pues, kung nasuko siya nako, muprang ka siya nako. Jom, Marie, Igaw man ako misulti pinasikat sa kong nasayran sa balaod. Unsa may daw niya na? sakto na lang gud datos ng Tarsila, bisag makalakot. Okay. Ako Sige. bitaw. Kay bakit ka bitaw? Nga kaniadto pa kong naglagot anak niya. Ka-remember ka niya tong unang pag-abot nako dinhi? Oh, nainumdum ko, Krish. Maldita pa to. Pero sugad na kailan ako si Brenna og nakasuod mi. Hinay-hinay kong mi-adjust akong batasan. Nakaton kong musabot bisan pa man sa mga sitwasyon. Nalisod para na ako ang pagsabot. Ako din mangayo og pasaylo sa gipakitang batasan ni Mama Tarsila ha. Jo Marie, Miss Krisha. Ay, sorry. Wa masabto na ko tuyo ang nga makadungog ko, Bran. Natimingan lang yun nga mo at ko nimo sa inyo, pero sa may pultahan pa lang, nabati na akong nagyaw-yaw sa mama ni mo Tarsila. Ato nakalimtan ka ng bahina, Brent. Kaysa akong bahin lang, di na bago para nako ang batasan ni ng Tarsila. Bitaw, gidawat naman lang gani nako nga ingon anak gyud na siya. Brenna, Kinahanglan kong mo adjust. Kay inahan man ako siya. Hello? Maayo ka na kontak paghihapon ako ni karaang numero ni mo sa cellphone po niyo. Nanawag ka man ko na ako, Tarsila. Gimingaw ka na ako, no? Inom! Pakauaw ka na buktuta ka. Hangtod ka ron, ingon ka lang gihapon ni Ana. Hain ninyo dada si Erwin. Tarsila, si De Lorena ngayang asawa, mao'y pangitae. Di pangutada, gago. Di pangutada. Pero wasa siya kasayuran kung asa ng iyambana. Magitangag tingali tos tirong. Ay kog bugal-bugali ha. Sofron nyo? Wakang kiyo'y kalainan sa inyong supremo. Minos kayong pangartiyo. Hoy, tarantado nga sofron nyo. Muangkon man mog sa dili. Wa kami laing gidudahan nga may responsable sa kalit kay pakahanaw ni Erwin. Kamura, si Marcino. Unya, Tarsila, unsa pa yun? Iuli ninyo si Erwin sa pamilya. Papaulian ninyo siya. Diha kang dapitan na sayo. Kaya ang amahang Barsino, dako og kalainan sa inyong Minard Wa Buenavides. ko maghiskot og komparison tali kanilang duha. Pero gisultihan talang ka. Kay si amahang Barsino, pata sa tanan ining mga desisyon. Lahi sa inyong supremo, nga paturagas lang. Ha! Baya! Ang nanaway! Kani ato sa dini, palabihan nakatila para lang taga-agpabor. Kung may pabor man nga gihatag kanako sa diha pagkuuban kaninyo, kanaangay lang kay kugi og sakripisyo mo akong gipuhunan og dili sip-sip og ligoy-ligoy. Timan ini sa fronyo. Inig-abot unya sa gikatak ng panahon. Tikatan tagin unya ka. Unsay mo nasayran, Maki? Kuan ba? Ang ginganlan ba og Erwin nga kalit lang nahanaw. Ni Otto de sa karaang sementeryo na nangadlawan. Murag no ako no'y giatngan. Ha? Kinsa mo sa kahi iyang giatngan?
Mato pa ng tali nga tindirag tuba, silingang Pedro, nga ni anak ko ng mga alas 8 pasando sa buntag, nakitaan man kuno niya si Erwin nga nagbarog-barog sa may karaang sementeryo, naggunit kuno nig cellphone. Nag-unsa gid ka siya dito. Ako no, mutuo baya gyud ko kay agianan man ang karaang sementeryo kung muadto na sinang tali sa iyang tindahan og tuba. Doon ay misteryo nga nagpaluyon ining kalit kayong pagkahanaw sa nganlan ug Erwin Maki. Doon na gyud. Kung mulakaw ka, Jo Marie, muuban ko. Kuyugan ta ka sa tanan nimong mga lakaw, may labot ang imong misyon. Salamat, Krisha. Kana, gyud, walang iwanan, matirang matibay. Naglakaw na sad ang mga kanahan. Unsa na sa kay nahuna-hunaan nilang buhaton ay. Asa na sad kato sila paingon. Pusit mga tawhana. Mamatar sila. Bena, may tuyo ka? Ako'y naikubahin sa imo pagyaw-yaw nga nabatian di ay ni Miss Grisha. Ay sus, di ko magyaw-yaw, uy. Kung wala pa ko'y kasuko. Dili day ka na makakontrol, ma. Ay sus, problemaho na nimo sila. Ang. Nga agahan man nato si Jo Marie. Og si Miss Grisha sab nga iyang hinigugma. Time para good, Brena. Murag ikaw naman lagi hinoon maiwa mo sa bot ko. Ma, Mao ganing sila. Mao'y mi-adjust sa kung kinaiya kami sabot sila nako. Pero ikaw murag maiwa, Brina. mamatar sila. Manghinaot lang taga makasuot sa pikas kalsada. Lapos nga to sa luyos na kong bukid. Hinaot pa unta, Padre Fete. Pero private property kini lugar, ha? Tingaling makasuhan tag trespassing sa iya ini, ha? Aw, mubalik lang mo niya ta sa itong agi kung pabalikon ta. Gusto ka, Chumari. Usaon nga gisirad-an man ang publikong kalsada nga mao'y naanda na itong agianan. Magi, paunungan ng sakinan. Odong Jumari. Chumari, nganong gipahulong man mo ang sakyanan? Dili ko mahimong masayop. Ang limousine ni Sir Varsino kanang nagparking sa unahan daplin sa kalsada. Unya? Buot bang ipasabot ini? Nga iyaha kining maong property. Gipadulan gyud niya ang bukana sa Tierra del Sur. Padre Fete, Desidido gyud kayo siya nga mao'y malag-iya sa misteryosong dapit sa yuta sa Atlaw. Kung Tierra del Sur. mga nauta, mag-iistorya ta ni Sir Varsino. Dili ingon ni anak kasayon ang pagpakikinami niya. Apan, ato lang suwayan. May niabi sa gamay gate na puta. Oh, Hala, Dong Jumari, naaman lagi na diha ang gipangita nilang nahanaw. Si Erwin. Nakakita naman ko anak niya sa karaang bahay sa mga Buenaventas. Ay, hala, gusto tuod. Ako sad. Nakakita ko niya na itong adlaw nga nabalita ang iyang pagkahanaw. Dito man siya good, nangita ni ng Tarsila. Buntag to sayo. Musab ka naging kayo na nga nakita na ko ng tawhana. daan pagilagi ko. Nga naagi misteryo nga nagpalayo sa kalit niyang pagkahanaw. Unya dong Jumari. Mupadayon patado. Jumari, mamalik lang tas tuagi. Kaya nagbaon na basab nako si Varsino. Nga dili ko papadayono sa pag-uban nimo aron pagtaas sa Tierra del Sur. Unsa? Maudi ay nga gipalulan niya kinapita. Namalit siya og mga property. Kay buka naman niya ikini paingon sa misteryosong dapit sa yuta sa Atlaw. Namalik mi sa mga agi, Sir Varsino. Niya na kami sa karambay sa mga Benavides.
Wa kagyud di ay motuman sa akong gibaod batan-ong Guinavides. Tungod sa dako na akong tinguha, makurhian ang nahimong sayop sa akong mga katiguangan. Ug sa kasaysayan nga gisugdan pa sa labing una namong mga ginikanan, sir. Guinavides kagyud mas sinupakon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!